Patay ang 37 anyos nga lalaki nga angkas sa motorsiklo samtang samdan ang driver sa motor. Nahitabo ang insidente kagahapon sa Kadlawon sa Pakisusi sa Minglanilla Police Station. Nasuta nga ang duha gikan sa City of Naga ug padung mopauli sa dakbayan sa Talisay. Ang duha matud pa parehong nakainom. Pag-abot nila sa National Highway sa Barangay Tungkop sa lungsod sa Minglanilla, kalit lang mibangga ang ilang motorsiklo sa gutter sa sidewalk ug tungod sa impact, nalagpot ang duha. Nasuta usab sa kapulisan nga dili prescribed helmet ang gisulob sa mga biktima. Nagrabihan ang angkas, human makaangkon ug angol sa ulo ug sa ubang parte sa lawas. Dali silang gida sa tambalanan, apan nakabsan gayud sa kinabuhi ang backrider kagahapon sa hapon. Nakagawas na sa tambalanan ang driver sa motor ug direktang gipriso sa Minglanilla Police samtang nagpaabot sa desisyon sa pamilya sa namatay. Ika na sila og naitapok ba and nakainom na ang driver. Accordingly, ang maupod katong isa pod nga backride niya. In flying our national highways, dili sila nga mo drive nga medyo apiki ang ilang nga panimuot, no, because it might result to physical injuries or even death sa mga pedestrians or even the motorists themselves, no, if dili na nila i-take seriously kani nga mga panghimang